RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang dumatatampo nagdasangan nga Chito. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Makigbuwag ka na ako? O, Chito, na ako'y mga pangandoy sa kinabuhi. Og dili nila ako matuman kung naa ka. Ano man? Gipugan ba galit ka sa imong mga pangandoy? Di pa suportado ti ka sa tanan ng mga butang, Rita? Ulagi! Pero di ra ka kutob. Igo ra ka mo suportan ako. Pero wa ko'y makuha ni mo, Chito. Maong sorry. Mangita kong tao nga makatabang nako nga matuman ang ako mga pangandoy. Rita. Dong, sakto na nang imong pagmaoy-oy. Pila ka buwan nagyug kang ingon ana, ha? Sukad nga wala si Rita sa kong kinabuhi ba? Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. Siya ang gusto nga kong makauban hangtod sangtod. Pero dili ikaw ang iyang gipili. Ay, ako pa ni mo na maningkamot ka, eh. Ayaw pagkita si Rita nga ingon ana ka. Ang angay ni mong ipakita niya nga maayo ang imong kinabuhi, bisag wa na siya. O di matakwartahan, pero kung mukugi lang yung kagtrabaho, naibaw ko nga mulambo yun ta. Pa, Buhata na aron magmahay si Rita nga gibiyaan ka. Congrats! Congrats sa promosyon! salamat. Salamat inyong tanan. Congrats, anak! Salamat pa. Pero ganun na ibawang ka. Ay, kita man ko nga imo manggipost sa Facebook. Aw. Oo, ako tong ituyo pa. Kay basin pala og makakita si Rita. Nak, kanusa pa man yung tawag ka makamove on anang Rita. Pa, siya mo'y akong greatest love. O way makalabaw niya pa. O kining tanan nga akong gibuhat para ni niya. Bisan og gipasakitan na ka. Pa, Anak, paningkamot para sa imong kaugalingon. Dili para sa mga laing tao. Ug puhon mo abot ra ang saktong babae nga deserve nimo. Dili ka nang sama ni Rita nga pasakitan na ka. Nagasabot ka. o pa. Congrats, Sir Chito. Ikaw na ganang area manager na mo. Salamat, Ari. Maikog naman tani mo, uy. Sa una, ka-level rata. Karon, area manager na gid ka. Nagbunga gid ang tanan nimong paningkamot, sir. Deserve sad kaayo nimo kay nakita man ako unsa ka kakugihan o ka-dedicated sa imong trabaho. Focus lang gid ko sa kong trabaho. Mora na. Betaw, og tungod sa sobrang pag-focus nimo sa imong trabaho, wa na kilingaw-lingaw. Dili gani ka mo uban namo kung manglaag after shift. Sige ka, makatiguang baya na. Di man ko hilig og daghang tao gud. Oh, kung mao na, kita na lang doon may mag-uban. Ha? Promise na ako. Malingaw ka bisag kita ng doha. Hubog naman siguro ka, sir. Lusog naman kay kamo katawa. Sa tinuod lang. Karon na siya ko na nalingaw balik nga ingon ini kalingaw.
O nga, thank you kanimo ha, Ari. Sus, ikaw pa. Lakas good kayo kinako. Oo. Uy, sir. Basing nagtuo ka nga. Sip-sip ko ni mo ha. Wala bag yun. Nga sa kadugan na nato nga nagkauban ba sa trabaho. Karon pa makanghagad. Isa ba sa ganahan mahagad ni mo? Bugot makay kagnaw. Nya, stick to pagid kayo. Anon kayo medyo gaan-gaan naman kag-aura. Anong gibuhat na nimo? Ay, gusto min ako nga mag-enjoy ka sa imong life. Dili na ko gusto nga makakitagbalik ni mo atong nagguba ka tungod sa gibuhat sa imong ex ni mo. Oh, Ala, sorry. Sorry. no problem. Unta, naara ka pirmi para mo pakatawan nako, Ari. Dili ko mawa, sir. Naaragid ko permi para nimo. Ay sa tinuod lang. Dugay na ko nakaggusto nimo. Ari. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Nalagay na gustuhan nga babae? Opa, Uy, dugay na nako siya nga nakaila pero karon pa may nagkaila-ila gyud ug maayo. kaya unsa man. Panguyaban ni mo na. Manguyab ka na ako? Oh. Karon ako naka-feel og balik og kalipay. Og kana tungod nimo. Nganong, magdili-dili pa man ko nga. Nahibaw biya kang dugay na ako nakagusto nimo. Maong yes, Chito. Gisugot na tika. Love, 3 years lang kita. Pagkasal na ta? Sure na gid ka? Oh, sure na gud kay ko. Wala ko'y paglaluha. O nahibaw ko nga, wag yun niya ko'y mahayan. Okay, love. Sige. Pakasal na ta. Thank you. Salamat. Thank you! Thank you, ninyo! Happy anniversary, love! Happy anniversary sa love. 2 years na ta. Oh, di ba? Anta, nanaisod ang imong tiyan. Mawali kay love, uy. Ganahan na sad kay ko nga magkapipit, ha. Pasansya kaayo. Okay na na eh. Anda mo ko magpaabot. O moabot na lagi na. Puhon-puhon. Ang pangutana, kanus apa? Ambot sa blagi eh. Kano sa kaha? Pero bay, nagkita ra ba rin ni Rita bay? Nilarga naman sa selaing nasod no? Nga, nauli na siya din sa Pinas atong miyagi simana. Mao ba? O bay, o gusto kayo siyang makikita ni mo. Unsa? Akong giingnan nga, di na kanya sa mukon kay ninyo na ka. Mangmusta ra lagi ko na siya. Naman siya address nga gihatag na ako in kaso ko na og magkita ta. Ano man, mangayo ka? Ay, na lang uy. Nakainom ra ba ka na? Maayo kay nasorry ka. Abi na ko dili na ta magkita rong pagkaulian ako.
Ganun gusto mo kang makikita na ko. Okay. Diretso na ka. Gimingaw ko ni mo, Chito. Unsa? Oh, nihayahayang akong kinabuhi sa laing nasod. Nakatuog na lang kung pinaabot ni mo gabi eh. Ubay-ubay man gud mig nainom ni Julius gud. O nakatug na lang ko dito sa ila. Mao ba? Or sa laing bahay ka natog? Unsa pa napasangil mo? Tarunga ko na ng baba ni mo ari. Chito, nabalaka lang ko. Kay nahibaw ko nga nag-inom mo. Gusto kang mahibaw nga nung nag-inom eh? Kay gusto kong malimot sa akong problema. Kay sa tinuod lang, nawadaan ako gana ni mo. Boring nga itong kami yun. Ug di pagi ka magkahatag na kong anak. Ha? So ako day mo ay naghatag di mo problema, Chito? Kung mauna, buhiin na lang ko. Biyai ko kung mao ni makalipay ni mo. Mayo kay nakauna-una kagbiya sa inutil ni mong asawa. Okay ra ni mo anila una ko din sa imong kondo? Anong dili ko down? Kana pa kay masolo ti ka permi. Sige na. Pahimutang na ng imong mga gamit. Rita, o tayo makaon? Mag-order lang tao eh. Sige na lang tag-order ini. Kas kay kwarta uy. Ang kanang ipalit nato sa gawas no. May pag-ikumpara na nato. Nya magluto lang ta dinhi sa bahay. Di ko ka maumuluto eh. Kapoy sa gamangumpra no. Ah, grabe hasad eh. Wa ka na gani gibuhat dinhi sa bahay. Gikapoy ka pagyod. Tanawar ko ng palibot oh. Purting hugawa. Bisag asala nimo ipamutang na imong mga kinan-an din ha. Pila naman ta kabuan ngayon ini? Mahimo ba, Chito? Ikaw mo'y nakipuyo maong ikaw mo'y mag-adjust. Huwag ayaw ka balakas gastuhan kaya ako rin bahala, ana. Time para good? Time para good? Gano'n naman gihapon kay kwarta. Gawa man ka magtrabaho din eh. Ha? Mahibong pa ka? Padadaan ko permis akong afam nga bana. Oh. Huwag ayaw pagreklamo kay otro ka makabenepisyo, ani. Kasi ba na? Naminyo ka dito? Hala, no? Sigihan ka kung hatag og kwarta kung wapok maminyo. Wala man kung makailan ni mo Rita. Nausab naman ka. Oh, oy! Chito! Asa ka, oy! Hoy! Wala na kay labot! Nakas gawa sa inyong bahay ni Ari? O bay, nagkuhat ko nga magawas siya. O bay, bigawas na siya. O, timpa. Dako lagi sigtiyan. Mabdo si Ari. Mora ni giari nimo? Nga mangutaan na ka kung nganong namabdos ko? O, nakakailaing kaipon? Sultihan ti kas tinuod. Kay total, mahibaw kas tinuod o dili. Dili na mausab akong desisyon. Unom kabuwan naman sa tangbuhag. Og 7 kabuwan akong mabdos. Ako ng anak. O, Chito. Og dili ka makakita bisag kausa ning bata. Kay ako siyang ilikay nimo. Dili ko gustong mahibaw ang atong anak nga dili siya bunga sa gugma. Kay ang iyang amahan, wa pa makamove on siyang ex. O pagbalik ani, dali siyang nakabiya namo. Naibaw ka? Adto pa lang adlaw. Nahibaw na kay Kuchito.
Pero wa ko mapugong nimo kay mahibaw man ko o dili. Mao na to'y desisyon nimo. O bisag unsaon. Dili mahitabo nga ako mo ipilion nimo. Ari, wa ko'y laing mabasol kundi ang ako raging kaugalingon. Og nakarealize ko nga mahal gid din ako ang akong asawa. Tatandog lang gid ko sa gibuhat ni Rita nako. Pao nga dili ko makadawat nga gibuwagan ko niya. Sa mga naminaw karon, ayaw ko ninyog sunda nga paspas kayo nga makadecide ug ang resulta nagpabilin kong nag-inosara. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga galang kaagi ni Chito nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. Still. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.